Ganda lagi yun. Tulo na nakabok ibuha. Nakakarto lagi yun ng unggoy. Good afternoon guys. Welcome back to my YouTube channel ni Madam Kislat. Karong hapon na guys, di ami diri naglaag-laag diri sa Pangdan sa gamay nga beach ni kamo diri mga 500 meter gikan sa Mua. Mao ni ang dagat diri guys. Nindot tayo, tinto kayo ang dagat pero alay sa pagkakot pero ito guys. Og sa dili pa mi maligo guys, no, magduwa kami diri kadyot guys, just for fun only. Okay, let's go. So guys, mao ni ang among gamay nga premyo kunungay. Mao ni siya guys, melon, mga junk foods. Napoy tag 50 guys for snacks, pan. Maura to guys, katong tambal sa kagid guys. Kinsa man ni kagiro sa Kagad dala tambale. timing kay ni akong Kahiri lang sa ointment. Kamera dire guys kay nainitan man ang uban guys, diligyod sila manguyog no. Mahadlok mga itom guys. Ay ito man da. Okay, larga. Kinsay mo una. Go. Kayo na. Yeah, let's go. Tayo ka ng mayo ha. Oh. Thank you, madam. Thank you sa wishi. Next. Usam na wa? Di na pwede. Sab. Usban? Di na pwede. Ang kanang wa usbo. Ang butong pa, thank you. Tara. Ako na sa 10. 50! 50! Mer. Tagang. Wa. Deh. Sige. Wa mo gud na bad list no. Ato yung gusto tuyo para Oh! budget ba? 50 lang, 50. Thank you, madam. Sige, blakan ibot. Thank you. Okay, dahil na to. Oy! Oy! Oh, dia tahu. Usa. Tambal sa uhaw. Ay! Wa. Usap pa na niya? Shampoo man na. Usap pa. Wala. Usbon na ti or Usbon. wala ra dyan. Usbon man na siya. Usbon lang. Yarang ako editor guys. Dara! Nindot kayo kay ang pikpay ni mo isuwa o pakwan. Banat gyud ka online kay kinananay. 50 lang! Mahubog baga ko na niya! Kamot yung tilo ka umuka. So, cheers! Ako na? Wow. Makainom na dito. Salamat na lang Kislat sa bill. 50. Wa. Erok na yun, Pel. Buwa pa man? Buwa. 50 lang, 50. Paan ba? Pigpay ba? Thank you. Kay kagiron, gigiray kong tinood. Salamat, Madam Kislat. Ikaw na sa... Oh. Hey! Para nasa luma. Buhok! Shampoo. Wa man. Congrats! Congrats! Uy! Ay, kagiron! Salamat, Madam Kislat. Wa. Asa mga
ingon, oy. Hoy! Beer! Beer. Ako pa may Beer, managod. Beer nati. Oh, beer. Sige, tagay. Tara, Madam Marge. Ay, unta, oy, kinurot na dayon. Takilira lang ka mabuwag ba? Oo. Uy, permanente maning lambal sa kanang uhaw, watermelon. Kwarta na sad. Wow, usbaya. Pusga? Nahubog na si Aya. Wala! Oy, mo. Ay, pitkan naman na, anak ba? Kana. Kadi naman na, oh. Ana ba, Umay. pitik. Ana ra ba? Umay. Eh! Thank you, madam. Mahurog ka doon, Cyril. Nahurot na kami ba? Buwas, sir. Kamu na lang duwang, wa pa maka 50 ron. Ay, panasan. Big bite. Hala, oy. May taga ko ako sa big Isami bite. mo, Noy? Mura magkahibaw nga di panggutom. Wop, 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 wop. Kwarta. Wa. Usab, yeah. Oy, ayaw kuan Ay, ha. padol riya kay naghubo ka. Ay! Oh, tira. Ito gusto ko na dahil. Wop, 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 wop. Yak ni. Di man ta kasi guwita na niya. Lagi? Tina. May noon? Ayo. Ikaw to dai. Dito mo. Pigpay. Pigpay. Pigpay? Sige, kay kaon pigpay. Ayun to, tinato ako ah. Asan nakuha ka? Wa. Oh, hala ko pinamitem ng pakwan. Ano ka? Pusga lagi to. So, kusgog tuyok di ko na. Hindi, matimingan na lagi gapon. Sa basa. 50! Ay, di bunasa da. Eh. Kusgon. 50! 50! Marag Sabi lang, okay na? kami na mag-isteriya siguro rin magkurotan ni 50 god. Ayaw sa binli sad me. Kami si Aging, binli Miss Aging. Melon na. Milan? Melon lagi. Doon man. Imo Gusto ko ng melon to. Yeah. Kami kayo. unsa ka na? Hotdog ang tina nimo? Una ni so tinanon imo dai. Idwire po no. Yo Edwin. Wa. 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 Kaman. Melon. Milyon. Gaya. Ah, sigunda na gyud. Ay, salamat, salamat, Madam Pislat. Ay, salamat, Madam Pislat. Taka 50 na gyud. Sigunda na gyud. Tulo na na nakabuki mo ha. Nakakorto na gyud ang unggoy. Si Agay na sa... Imo geng. Siguta sa nga imo kasi sila na makahurot eh. Sige geng siguta. Sama wa. Wa, dara Wa, dara. usbana. Murag na banag-banag. 50 ha geng. Wa gyapon. Nagyod, sige. Dara diri oh. Sige, kaos pigbay og akwa na nila. Ya, beer pag yun sa lamia na. Kala, napalit pag isangin na. Chichiria. Pizzeria Amay gay. Oo, Mas ka geng. kay maghurot ana. Madam, duha na gyud ka buhok. Mga kagin, Tambali yung kinamay ako yung Katol kagin-kagin imong diri lubot. sa Lubot. Uy, beer. Klaro kayo. Oh, sige, punan mo na to. Bituang mo ni. Mahubog. Nakakuha mo kag sigwin. Tulong! Pakyan mo ni Bakit?
Kain lang mo diya. So guys, mga na to ang shoot na duwa. Mga igon sa mi guys.